Dili pa ta motabok sa Isla Tawak. Ang gipahinumduman ang tanan nga dili pwede mag-video o picture nga dunay flash diri. Kay na ay mga wakwak sa kilid-kilid. Makamataon niya. Akong usbon, dili pwede mag-video o mag-picture nga adunay flash. O kanang inyong mga cellphone, ibutang na sa airplane mode para dili makadisturbo sa ato ang pasundayag. Enjoy the show. Sayuta nahimugso, sayuta mobalik, dilab dala kinabuhi. Dagan sa panahon, paagi kinayanhon. Ang pula nga bulan, hangin dalugdog, kilat tugulan. Mubalik na ang bata! Asa
Sa danggo mo, muduan. Dali, pre! Lucas! Hana, okay ra ka? Sorry, nabiyan ka na ako. Okay ra ko, ilang man kong gibiyaan kay ikaw ang ilang gigukod. May gani wala ka nila nadakpan. Inayara imong tingog kay madunggat ang papa. Kas! Pastilan kang bata ka! Hana, ikaw ang hinagdanaan nino. Maka nang nagpauban naman ko ni Lucas to buy something. He was in disguise niya, dili siya mailhan. Naghulot lang siya sa gawa sa store pero kanang But there were people trying to harass her, tita. I had to do something. I had to help her. Mao ba? Oo, ayun na lang safe mo pero kibalita sa TV. Viral ka rin ang imong video. video. Patay. Patay gigong papa ni Ron. Lucas, are you okay? Okay ra ko. What did you do? It's so over social media. Look, huh? Pa, I'm sorry. Tito, sorry kaayo. Dili na sala ni Lucas. I was harassed by those guys. Unya, kitabangan lang ko ni Lucas dito. This is why I've been telling you not to leave the house nga kamurang duha. Delikado kay sa gawas. Ilabi na para ni mo, Lucas. Isultihan nila ako sa detalye and they were just protecting themselves. Sorry, Tito. It was my idea. Ikaw, Lucas. Kanus ama ni mo ni masabtan? Ambot, dagang kong wala nasabtan. Pero why do I have to hide? Nganong lahi ko sa mga tao? Di ko kasabot kay wala jud ko nimo gipasabot. Lucas, your dad is just protecting you. But why? Makasabot naman ko, I'm already 15. Takon ako. Sakto ka. Siguro mauna niya panahon para pasabton tika. Aniya na ang dako nga bulan. Ang kusog nga hangin. Dalugdog. Kinatugulan. Gitawag na ka pabalik sa isla. What does it mean? Mauman sa gingon sa babae sa kong damgo. Anak, Lucas, pasensya kung nagdako ka nga ako lang imong kauban og sila ni Tita Josie nimo. Dili kini tungod kay gikaulaw ka nako, but because we are protecting you. But why? Lucas, you're very precious and special to me. Pareho sa imong mama. Mo istorya na pud kagabay ni mama pero dili nimo kumpletuhon. Muyong kamo abot ang panahon na magkita mi. Pero kanus man pa kinsa akong mama. Liwat ba ko niya? Bason tinunang gipangingon sa mga tao ganiyan. Naliwat ko gwak-gwak. Tinuod, Lucas. Liwat ka sa imuhang mama. Perting liwata. Ikaw, anak, liwat yun ka sa imong mama. Wala man gitugot sa panahon nga kamo mag-uban. Kahibulungan man, apan di gyud ikalimot. Ikaw, anak, liwat gyud ka sa imong mama. Sa barug ug itsura, imong payo mo katawa ug kaabtik sa lawas ug sa huna-huna. Walay kahadlok maalamon, walay mahayan nga desisyon. May liong baruganan, apan kasing-kasing malumo. Ikaw, anak, liwat ka sa imong mama. Kung uban lang punta siya nato, siguro nakita ko ikaw sa iyang mapanggaong mga bukto. Apan bisan paman
wala sa kiliran, kahibulungan, apan di gyud ikalimot. Ikaw, anak, liwat yun ka sa imong mama. Lucas, anak, panahon na. Magkita na magkauban. Dili na sad ka safe dinhi tungod sa nitabo ganina. Sayo na lang kay kang pangitaon. Maong panahon na. Mutabok na ta sa Isla Tawak. Isla Tawak? Ang isla sa mga... Are you saying... No, no! Lucas, listen to me. Lucas, I know this is very confusing, pero paminawa ra sang imong papa, ha? Siguro nahadlo ka tungod sa mga istorya sa mga tao kabahin sa mga wakwak. Kadaghanan, dili tinuod. Kanang imong mga nadunggang istorya, they are all myths. Buotan ng kalagmitan sa mga wakwak. Ilabi na ang imuhang mama. Well, parehas ni mo, Lucas, di ba? May kaliwat ka nga kaskas, pero may kaliwat sab ka nga tao. Pero, maayo ka nga pagkabata. Buutan, may respeto, ug mahigugmaon. Unsa day ng kaskas ma? Ang kaskas, usa sa mga tribo sa mga wakwak. Dagang klase-klaseng tribo ang mga wakwak, hana. Dagan kang angay masabtan kabahin nila, Lucas. Apan mas maayong ikaw mismo ang makadiskubre ani. Moong, panahon na, mutabok na ta sa Isla Tawak. Dili na mo balik? Walay kasiguraduhan, hana. Si mama na nimo ang padayon sa tibok detalye. Sa pagkakaroon, mas maayong maging pakita og mobiyahe samtang wala pa musalop ang pula nga bulan. You'll be fine. Pag-amping ka dito, ha? And di ba ka excited to see your mom? Mingawan jud ko nimo gaw. But I'm also excited for you to see your mom. Life update ka pag-abot nimo dito, ha? Di lang ko sure if na internet dito. Manang, daghan kay salamat sa tanan. Among paningkamuta makapadalag komunikasyon pag abot din mo sa isla. Hana, tabangin na si Lucas mag-empake, ha? Kaya ako pod na ayan damon ng mga dalunon. Sige na. Lucas. Ang pula nga bulan, hangin dalugdog, kilat ugulan. Balik na ang bata. Sir, sigurado gud mo nga musulod ani nga isla? Tawuan ra ba guning lugar, sir? Iskiri kayo. Dinhin ako sa una. Medyo swito-swito po ko din eh. Kanang imong mga nadunggang istorya. Agoy, fake news na. Sir, murag dili na gud yung fake news. Gadawat ka dong? Luya man ka, walay tingog-tingog. Gamas pagugkaw niya, medyo pula-pula, imo mata di po dagway. Ay, dira ang bayad nung. Daghan kay salamat. Salamat. Nya, pag-amping mo. Dong, tumarbiyag tambal ha. Na. Wa na doon, muna rin ko kay Burat. Mauna ko doon. Tensa anak, mura gimino ta. What? Gidulaan ta sa kapre nga nagwaldya diri dapita aron matigwalaan ta sa tundalan. Excuse me, igsuong kapre. Kabalo kong naa ka diha. Lucas, baliha imo ang jacket. Why? Basta buhata. Kinsa mo! Nganong kabalo mo sa akong paglamat kaninyo? Pahawa mo dire sa isla! Parikoy, ikaw ba na? Nganong kailakan ako? Maayo kay ikaw among nahinagbo. Si Jong ni. Kainom dong papug ka.
Jong! Nangita lagi mi nila kay Tangkasoy. Palihog tultuli mi kung asa na sila karon. Jong! Nabalik ka! Dugay na mong gyulat sa isla. Time sa... Mao na ba kini ang anak ni? Mao na ang amuang anak. Si Lucas. Parikoy, palihog, ayaw lagsaba sa mga tao. Kabalo na ka. Delikado. Nahala, dayon ka mo. Adto sa dako nga balete ug isulti ang yam-yam. Kainomdom pa pod ka. Kay nom pa. Daghang salamat igsoong ka pre. Ano po ning tingog sa akong ulo? Tingog? Unsa nga tingog? Sig balik-balik! Stop! Nawala na. At tangtangan na imong hoodie ug mask. Safe na ka din eh. Kuwabere kay Hikuwala! Kuwabere kay Hikuwala! Nay mga tao, huwag ko kaila, murag ko kadayo. Lantawan ako sa, pariya na to gitsura. Pero pangutana, ano kabalo sila si Yam-Yam? Maayong gabi. Naa si Tangkasoy, si Jongni ug ang iyang apo si Lucas. Jong? Tang? Jong! Tang! Lucas! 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 Nakabalik pa sila sa isla. Andama ang ritual. Masalamat among ihalan. Masalamat sa yuta. Masalamat among ihalan. Masalamat sa amin. Masalamat among ihalan. Masalamat sa tubig. Masalamat among ihalan. Masalamat sa kalayo. Masalamat sa kinaiyahan. Masalamat tawata. Masalamat tawata. Masalamat tawata. Maayong pagabot, Jong og Lucas. Gidawat kamo din sa isla ug magpuyo kamo din hingal luwas. Daghang salamat ang. O kaninyong tanan. Makamingaw. Ang Lucas, ang imuhang lolo. Si Tangkasoy, ang imuhang uyuan. Si Katok. Ang akong asawa, si Kisay. Ug ang akong mga anak, si James ug Mary Jane. Bali, imo ni silang mga igaagaw. Hello, cousin? What's up? OMG! You're finally here! Maayong pagabot kao. Mao kini ang tibok tribo kaskas. O kini si Magna Lagna, ang leader sa tribo Mambabarak. Salamat sa pagdungog sa among pagtawag, Jong. Salamat sa pagbantay o paggiya kang Lucas pabalik din. Ikaw ang nagpakita sa kong damgo. No, this is a dream. No, this is a nightmare! Lucas! Pastilan! Lucas! Gokda Katok! Delikado makita siya sa mga tao, di siya pwedeng mailhan. Ay, bata. Why is he so scared? Bitaw, pariya naman tag mga nangong. I know, right? I know, right? Ay, sagdi lang, maanag na siya madugay. Ay, pero tang, baling kusuga mo dagan og mulayat. Isog nga pagkabata. Liwat sa iyang mama.
Delikado ka din, he. Hoy, madakaskas unsay kasikas. Sige, ikias ka na mo Oh, sa mga dire ha, tapig-tapig ba ka? Sir, may mga wakwak. Nabitaw! Ikaw! Ay, I'm not joking. Is this real or am I dreaming? Doy makahanlok! English, imuni. Dunete! Hoy! Don't English us, ha? We not scared. We are very intelligent. Intelligent. Hala, pre! Gahi ko ka, suso. Hoy! Anong gahi man kayo magulo? Di ba giingna naman mo nga, dili na mo gawa sa inyong balay kung ulapaw nag alas 9 sa gabi eh. Pre, matik, upal ngayon. Dalo to. Dala na, atong paw Let mo. me go! Chip! So man, Ha? Emsa, imo ning anak? Oo, Chip, oo. Ay, pre, gunit eh. Ha? Nganyong galak-lag pa rin ka ng korpyo na. Masakol naman dyan. Sus ko. May action og layas. Nakasabay si mama. Nakalimbot na siguro kabahin sa korpyo. Ay, kinahanglan yun ng upawan. Haro na mo tagam. Ignorant of the law, excuse no one. Ignorance. Hala, pre! Ay, Chip, pwede palabyon na sa nato ni Ron, Chip. Dili ni mo sugod anak. Ako'y bahala sa duha ka galon. Nga tangis o pres kung adra. Ugma sa buntag. Ay, rag, talanga kang anak. Sige. Ano ko pa dong, ha? Hoy, pagtimaan ha, you remembrance. Remember. Salamat kayo, Chip. Ako rang yatod sa outpost ang atong sabot, ugma sa buntag. Klaro ha. Upaw na takarundong. Maunay silot sa maabdan og korpyo diri. Hala-tala, mangulit na kay kabalo kung daghan kang pangutana o katingala. Hello, Mayor B. Positive. Galon. Ready na gusto ba? Kung saan nakato sila karon? Tang, OMG, basig na baka na si Kasin! Pag ilumbi, may mo tapang kang mama dito sa kusina. Sure, after this game, Ayaw mo kabala ka. Luwas ra siya. Ay, pastilan. May gani, wala ka nadakpan dong. Ay, hapit jud. Maayo na dalarag hangyo. Lucas, that was very irresponsible and dangerous. Usa pa nagawa na kay respeto. Oo. Di ay presko nga juice. Gikan pa ni sa punuan sa mga saluyo. Naapoy dahon-dahon. Pampakalma. Dagang salamat, Kisay. Sige, kaya akong andamo ninyong katulgan. Salamat. O kamon duwa. Saka na mo sa taas. Mga tulog na mo kay sayo pataugma. Atong ilibot si Lucas sa isla. come on, Dad. You're so KJ. Hang out sa with Kasin. Hang out with cousin niya. Katubaw naman ka na imong gadget. Tara na, saka na ta. Tara. Last game, Ay, please. last ka na nga. Ay, Ay, pastilan ng mga kabatanunan karon. imo man ang pagbuot. Nga paskwilahon sa eskwelahan sa mga tao. Nagtawa ko sa resulta. Ay, kayo ko ba na yung ofera ng scholarship ni Mayor B? Dili day ka musugot. Si James man lagi nga, kugihan raman, naaragin nas patasan. Tamsa, kinsang Mayor B? Jong, daghan nagugang walay hibalaan sa kabag-uhan din sugad kami lakaw. Ang katong imong kauban nga si Vilma Antos. Mauna to'y mayor din sa mga tao. Daghanag yun ang nausap, Jong. Adunay mga kayuhan apan kalabihan, dili maayo. Okay na ka, Dong? Nalipay mi nga nabalik ka diri sa isla. Ikaw ang among paglaom. Muna rami kay, manganda pa mi para ugma. Sige. Lucas, I know you're still confused. But as I told you, kanang imong mga nadunggang istoryang negatibo kabahin sa mga wakwak, dili tinuod. Well, except sa hitsura. Usa pa sa rasundong, anong dili ka angay mahadlok. Kay, no, tanawa imong nang maumaorag yung tagitsura. Mas puti ra kagamay murag wala na adlawan. Ay, liwat yun tuod ka sa imong mama. Ano sa'yo ngalan? Si kinsa? Si Mama ba? Ano sa'yo ngalan niya? Kasing, Kasing? mo'y pangalan sa imong mama. Magna.
Kumusta man tuod si Kasing? Mayor ang iyang kahimtang. Sa mayaging adlaw nagpadala siya og mensahe. Mga panugon anak sa gitag ng pagbalik ni Lucas. Mas maayo sigurong ikaw mo pasabot kang Lucas ani. Dong Lucas, ang imong inahan dili ordinaryo nga kaskas. Aron mas masabtan nimo. Tira, imna kini. Og storyaan tikaw sa panahon kung diin ang Isla Tawak. Gitawag pa og Isla Wakay-Wakay. Sa wala pa niabot ang mga tao, mga wakwak lang ang nagpuyo sa Isla Tawak. Nga kaniadto gitawag og Isla Wakay-Wakay. Istorya. Pwede ba itong hinay-hinayon aron ilang masabtan? Outside
Sa... Pa? Oo, Lucas. Ang imong papa ang usa sa unang mga tawong gikan sa Isla Uwat nga nabot dinhi sa Isla Wakay-Wakay. Kauban niya ang duha pa ka siyentipiko, si Belma Antos ug si Magallanes. Nabot sila diri sa isla pagpangita og isa nga pwede pang kapuy-an sa mga tawo ug pagpangita og usa ka tambal sa usa ka epidemya nga naghinay-hinay og patay sa Isla Uwat. Murag mauna niyang isla nga atong gipangita. Kanindot, buhi kayo. Naay mga maayong tanom ug dagkong kakahuyan. Bingo. Unsay nahitabo? Gilamat sab sila. Gidulaan sa kapri nating bantay. Lagan! Lagan! Kadot lang! Kinsa ng babae? Miss, tabangi ko. Maluoy ka. Ako din si Jong. Natigwalaan ko. Tabangi ko. Maluoy ka. Itabangan ti ka. Apan kinahanglan nga muhawa mo dinhi sa isla karon dayon. Hoy! Hoy, Jong! Unsa ka? Iya kong maisa nga tao. Unsa ba? Gawas ka mo sa isla. Dili kini isla sa mga tao. Dili ka mo pwede dinhi. Dili, pwede! Naami importanteng gipangita og kabulumi. Naa dinhi atubag. Magal. Ako din si Jong. Si Magalog si Belma, akong mga higala. Wala mi ani aron mangita og gubot. Mi aron mangita sa usa ka importante nga tambal. Unsa nga tambal? Nangita pagani mi. Daghang tao sa Isla Uwat ang nangamatay. Ug daghan ang kalamat yun tungod niini nga sakit. Grabe nga ubo, hilanat, ug lisod nga paginhawa. Nagtakod-takod na kini. Ang hangin sa among isla, hugaw na. Wala na sa mi mga tanaman ug kakahuyan aron kapanguhaan sa tambal. Tabangi mi, maluoy ka. Katagi kami miskan, jutay nga panahon aron makakuha sa mga kinahanglan nga tambal. Akong kumbensihon ang mga kauban nga hatagan mo usa ka bulan dinhi. Wala mo'y gubon, wala mo'y dauton, ug walay dalhon nga walay pagtugot. Daghang salamat. Unsa gay imong ngalan, miss? Ako si Kasing. Ma? Kasing. Daghang salamat. Kasing. Sige, baliha ang inyong gisuot. Unsa? Mao lang na ang paagi sa pagsumpa salamat. Unsa? Gilamat mo sa kapre na nagbantay dining dapita sa isla. Mamurag sayop imong desisyon. Kasing! Unsa imong gibuhat?
Magan! Bilyam, kita to yung gabi ha. Kasing! Kasing! Nabalaka ko aning imong desisyon nga pagpasulod aning mga tao din sa isla. Wala man siguro dautan mahitabo sa usa ka bulantay. Giuyunon man sad ni sa mga leader sa mga wakwak. Bisan pag giuyunan ni sa kadaghanan, bason ikaw ang ilang basudon kung magdalag kadaot ng mga tao din tungod kay ikaw ang mikumbinsi kanila. Nahadlok ko, Kasing. Nahadlok sab ko. Ayaw ka bala katay. Kung na ako'y makita nga dili maayo, ako mismo ang mukumbinsi pagpahawak kanila. Sigurado ka ning mga desisyon, ha? Pastilan. Basta ayaw ka bala katay. Nabalaka ko, ani. Sabot. Unsa kay inaan ni anak nga langob? Tala, atong sudlon. Unsa? Ingon siya, nga dili pwede sudlan ng pulang langob, ni bisan kinsa, bisan kaming mga wakwak. Dili day kasabot ang mga tao sa gipang-ingon sa mga diwende. Kitarang mga wakwak ang makasabot. Si Kasing lang ang pwedeng mosulod din Si Kasing? Ang ano si Kasing? Si Kasing ang gisalaban sa gahom. Nga mo bantay ni ini nga langob. Aron maprotektahan ang santil mo. Santil mo? Unsa lang santil mo? Unsa ko no? Matag kapatan katuig. Magpuli-puli ang kada tribo sa mga wakwak sa pagbantay ni ini nga langob. Sa pagkakaron, anaa sa mga kaskas ang gahom ug ang responsibilidad. Si Kasing ang gisalaban sa gahom sa iyang inahan, aron makaabre ug makabantay sa pulang langob. Ayaw to kani! Basta, tuyo ka niyo ang tibok isla. Ayaw ra mog anhi diri sa pulang langob. Sige na, murag kuha dito to yung ipangita nga tambal. Sige na. Sige na, sige na. Sige na, una, panggoder una. Ikaw ka na ang timong plano, ha? Pas. Sige na. Hoy! Doon sa kadya, ha? Na video bantay! Wala. Tala na. Baka kun. Ay ako pa ninyo, tugutan na lang nato ang mga tao. Kay dako pa silang nahimong kabaguhan ani nga isla. Apan tigbal, murag usa ka bulan na ang milabay ni. Wala gihapon nila makit ang ilang ipangita. Basog wala jud sa atong isla ang tubag sa ilang problema. Dili pod maayong magpasulod patagdugang na mga tawo. Delikado kayo na base nga pusaran ta. Sakto ang sigbin. Sos! Mura man magwalay salig sa ato mga gaom. Og mangita sila gubot. Kaming mga kapre bahala na. May punto po siya. Mas kamhanan man dyan ang wakwak kung unaw-naon. Apan parikoy, dako kay nangagubot. Ato na lang likayan nga mogamit sa atong gahom. Samtang sayo pa, samtang kaya pa. Nung Dew, unsay kasulti sa tribo duwende? Nung Dew! Kung unsay may istoryahan sa tanan, maura po ang amua. Ay pastila, nalingaw ra siyang pocket knife. Kasi ikaw mangyoy nagkumbinsi na mo kapasudo ng mga tao kung sa imong ikasulti. Sa tinuod lang, napalaka ko. Apan, murag sakto si Tiba. Maayong napadayon nato ang pagtabang nila. Makatoon sabta nila. Pero tama lang, sa pipila ka mga tao ug pipila ka dugang nga adlaw. Sigurado ka ma? Di ba nagkagusto na duga atong sa katawo? Tangalan na to, Jong! Di ba? Hello! Dili kita mo pataka o gusga. Wala kita'y balaod o hiliskutan na mahitungod sa pagkikirelasyon sa mga tao tungod kay sukad-sukad pa, wala man ta nagpasulod og tao diri sa isla. Dili ka na ang hinungdan. Ay, di na ta muli ko sa isyo. Balik ta sa iskutanan. Mananggalia, hilo man ka. Unsay ikasulti sa tribo manananggal? Usami sa mga wala ni uyon, pagpasulod anang mga tao. Nagpuyo nami nga malinahon sa tumoy ni ini nga isla. Ang amuang kondisyon, mao ang dili pagpasulod
anang mga tao sa among dapit. Ayaw mi og hilabti, ug dili ra pud mi manghilabot. Delikado, murag lahilahig yun og opinyon. Hala, ang botohan, ang mga dili uyon pasudlo ng dugang tao hatagan og dugang taon, muisa sa kamot. Pag-sure nung diyo-diyo. Ang mga muuyon muisa sa kamot. Sayop, murag, sayop ang nahimong desisyon. Sa tinuod lang, dako ang pagmahay ni mama nimo sa mga nahitabo. Di man nato mabago ang kasaysayan apan pwede kitang makat-on gikan niini. Hinuon kung wala to nahitabo na desisyon, di ta ko mo exist. Sakto ba? Sakto ka. Well, asa naman si mama karon? Ana siya karon sa Pulang Langob. Pulang Langob. You mean the forbidden place? Pwede ba ko mo bisita niya? Dili pa sa pagkakaroon, Lucas. Magulat kitag mensahe ni mama nimo. Paso sa mga musunod nga adlaw, kinahanglan kining planohon. Delikado kung magpasagad ta. Delikado kayo, alang nimo. Mas dakong peligro alang sa imuhang mama. Kaya nga no? Ang imong mama, gipangita sa mga tawo hangtod karon. Well, kinsa man po yung mga kauban niya dito? Di ba siya lonely? Ha, kauban niya ang ubang mga wakwak. Aron panalitan kung unsa may nahibilin ni ini nga isla. Kaya nga no? Unsay nahitabo? Daghan lang nahitabo. Aron mas masabtan nimo atong ipadayon ang storya. Sige, inumbalik ug atong tiwason ang storya. Tungod sa ilang pagsalig sa mga tawo, hinay-hinay og miabot ang dugang pang mga tawo. Isulod ang mga doktor, mga inhinyero, ug milabay ang pipila ka tuig dinhi na nakapanimalay ang uban. Sekreto o kontrolado ni Belma ug magala ang pagsulod gawas sa mga tao. Midaghan na kayo sila. Tao, ginagawin tao, nakasukain, balong kapawang pinupalo, dala na muli kong pagtuko. Sa among magamot mo lang mo ako. Kaya mo sarman kanyo, kami mga tao, ginagawin tao, ginagawin yung halawa sa tuupan ako. Inyong isla, among lumalaw, di mo magmahay, kaya sa inyong Dagang natabang ang mga tao sa mga wakwak, mga butang o kahibalo, mga modernong medisina, mga modernong estruktura, bisan pa mga bagong tinuuhan o tawhanong edukasyon. Tao, tanawa, ilang isa'y masabon, kinabuhin wakwa, kinabuhin tao, ang kinabuhin sa isang tawak. Uy, kalami sa mga utanon! Oo, presko pa kayo ni. Bagong pupo, bagong ani. Ah, sige, pakyawon ako na. By
Biluhan ako aning plastic bag. What? Plastic bag? That's not fair. Plastic bag? Mahal ang plastic bag. Gikan pa kini sa isda-wat, imbensyon sa mga tao nga miagi og proseso og kimikal. Dili-dali tayo maguba. Pwede pagod kayo ni mo sudlan og tagon sa nga gamit. Kay special man ka, tugangan ako naglima. Ayaw pa what? Mo ba? Kanindot boy. Salamat. Hoy! Kalami ba sa mga utanon? Siyempre, presko bagong po bagong ani. Inumpran ako tong sigbin kaniya. Ay, baligyan ako na 200 kilo. Wala, kabarado! Ako bakyawon! Makata mo sa agaw! Makata mo! Tanawa ranog, negosyante ragod. Adlaw Domingo karon Taga bukid panglukso Mga wakwak mga Dali nga mga tumo Mrs. Punili mong anak Bukaday Pa! Mrs. Imong anak natakdan sa usa ka delikado nga sakit Itawag kini og viral conjunctivitis. Kabalo ka na, miss. Delikado, makatakot. Huwag mo na. Dili na ba na madala og herbal. Ako pa ni mo, miss, ay ito nagtuwa ninyo mga kinaraan nga mapamaagi. Kani yung mga ugat-ugat, dili na effective. O, kani. Kani ang makatabang ni mo, pero murag, mahal-mahal na bagod di siya, miss. Unsay mo ikabaylo diha? Ay, naakoy! Sunoy nga manok to! Sunoy, tungagin na og itlog o panakot para kumpleto. Naana diri tanan, Dok! Mayo, sige kani ha. Ipatulo na sa mata sa imong bata. Eh, kani Dok? Adira po, hinay na, kamera. Dok! Oh, hadlok sa viral conjunctivitis paminawon, Dok. Unsa na? Sore eyes? Doy, piskat good. Ay! Adlaw Domingo karon Taga bukid panglukso Mga wakwak madam Nagalain na mga tumo Kay matud pa sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 3. Ayaw magpagbaton og laing Ginoo at ubangan ko. Kanang nagtuog mga Diyos, mahigero, nagtuo na mas kamhanan pa sa Ginoo, pag tinulkol ka mo sa inyong mga sala, aron dili mo silutan sa imperno. Amen! Adlaw Domingo karon Adlaw Domingo karon Adlaw Domingo karon Unsa kaha katinuod nga gikawatan kuno silang Anita gabi eh. Ay, siguro, kaskas na pud na. Ay kinapabaday lang mga kawatan nga mga kaskas raman. Wow, stereotyping. Munang ladies, ayaw gud mo kuha og katabang nga kaskas. Ay, correct. May gani kay akong balang nakakuha buhok sa tikbalang. Among nadiskubre na kung makakuha ka buhok sa tikbalang, mahimo silang loyalista nimo. Sunod sa tanang isugo. Ay kugihan na kusgan pa. Yes to tikbalang, no to kaskas. No to kaskas. Ay, no to kaskas. Ay, speaking of kaskas. Ay, unsa man na, mare? Miss lagi ni. Kita mo sa anak ni Jong Kasing. Ay, pariya buyag! Kangilan! Mga inawa yun. Ay wala ka gilumay ni kasing si Jong. Ay, unsa ka ang ugatag ipainom? Ugat! Ay! Nindot sa mga baligya, mare. Installment na ako, girl. Pwede sa kitchen ka lang. Aw, is that me? Ka-cute. Unsa ka ilang gistoryahan? Sa man inyong istoryahan, murag sikreto man. Dili pwede isulti kay sikreto gani. Hangtod, karon wa gyapon kay salig na ako. Nimo salig ko, sa ubang tao dili.
Ambisa si Lucas. Lucas. Nagpatawag og pulong-pulong sa mga pangulo sa tribo. Ang sapod ka bahin. Nganong kinahanglang sekreto? Jong, kami ang unang lumulupyo ani nga isla. Apan sa hinay-hinay mo nagiparag iya na sa mga tao. Tinuod, nakita na kong nakasabot ko. Nasa man mo ang plano? Kinahanglan mo hawa din hiya mga tao. Apan, murag ulay hinang tanan. Kasing, dili ka na sa yun imuhang plano. Pila na kapamilyan sa mga taong nakapuyo din Usa pa, ubay-ubay sa mga wakwak ang nakabinipisyo. Ingon mo ang inyong tumong mga igtabang. Dili amo pa nag-iya sa isla. Kamo naman na naghawd-hawd din Karon gusto mong balaod nga di mi makagamit sa among gahom at tubangan sa mga tawo. Kinsa man mo nga magbuot. Apan sabta ang punto ni Vilma ug ni Magal. Nahadlok ra sila nga basi mamintaha ang mga wakwak sa mga tao. Kamo ang namintaha. Kalisod gyud sa sitwasyon. Unsa kay ilang desisyon? Baso na pailaing paagi. Akong istoryahon si Vilma ug si Magal. Kinahanglan nga mo hawa ang mga tao. Ako ning sala. Mao nga ako ang musulbad ni Unya ako. Si Lucas. Asa man mi padulong. Walay kasiguruhan, walay katinawan, ug asa ang padulngan ning kasing-kasing na puno sa hagin. Walay kasiguruhan, apan hugdi ang pagsalig, ang kasing-kasing nga gihagit mugunit. Kay bisan asa talhon sa kusog nga hangin, sa bundak sa ulan, dalugdog kilat man, ang kasing-kasing nga may paglaom sa gigikanan mubalik. Nahadlok ako sa resulta sa imuhang mga plano kasing. Kung pagpadaog ta sa kahadlok, dili kita magmaling kawason. Apan, dili ko gusto nga mutako si Lucas nga wala tang duwa sa iyang kiliran. Dili kita mawala. Kung naa ka, kabalo ko na luwas siya kanunay. Ug ako, bisan asa man siya, bisan pa sa iyang mga damgo. Ana ako. Walay kasiguruhan, hugdi ang pagsalig, asa ang patulngan sa paglaom munggunit, kayang kasing-kasing nga may paglaom sa gigikanan mubalik. Sa man gani ang imuhang desisyon kasing, akong respetuhon. Lucas, anak, unsa man ang mahitabo, unsa man ang atong kapalaran, ayaw kalimti ang huni. Sa damgo mo muduaw ako, sa damgo mo tingog ko madungog, sa damgo mo mabati mong panagdugtong, ayaw kalimti kagikanan mo sa damgo mo. Ay na po ning duwa ay. Uy! Asa man mo? Ha? Kumusta naman mo dito sa Islawat? Jong, taon pa mo nawala. Wala ko kabalong. Nadabdos di kag nanganak? Amaw? Kagisa na bata ka, Magal? Ha? Pili, oy. Anak ni isa ko igagaw sa Isla Uwat. Kapalo na ba ka kung sa kadelikado dito, Jo? O,
wala man po ko'y anak. Pakita ko sa bata. Ay, ayaw na, Jong. Delikado mangod, sensitibo kayo ni nga bata ah. Jong, muuna lang ko. Basong gipangita ako ni Tangkasoy. Jong, unsa may iyong gistudyaan? Bugat magpanagwa itos kasing. Ha? Nagbulag mo? Jo, ayaw po tawon. Kinahanglan ba yan nato si Kasing? Kuan, kanang, Uy, di ba walay sekreto? Tugani pud mi. Nari gamay nga mga kabala kasi kasing. Apel, unsa pod? At tiwasan tag-istoryaw niya. Ako mong mo atang kang Lucas karon kay may importanteng lakaw si kasing. Sige, kita lang taw niya. Sige, amping. Magal, nabalaka ko sa mga plano ni Kasing. Bason padlason ta nila din sa isla. Iyaw kabala ka. Ako'y bahala. Ato na ning isla. Walay makapugong, bisan kinsa. Sakto ba ni nga tong plano? Diba sobra na nga tong gipangayo? Wala na'y laing paagi. Kinahanglang may musakripisyo. Panabalaka ko sa mahitabo. Bahanaw ang lahi sa mga tao. Di man sa ingon, baso na apay laing paagi. Pula ang sitwasyon sa atong isla. Mga taong bersud na ginhawa. Di ba sulban? Sud ka na sinati sa imong pamilya. Naroon pa ba kamuatan? Nga hapit na! Hapit na! Isla! Matua! Ako na balaka! Ayaw ka balaka! Bahala na! Ako na balaka! Ayaw ka balaka! Bahala na! Bahala na! Bahala na! Bahala na! Bahala na! Apan si Jong ang atong higala. Pwes, pili ka. Ang imong higala o ang atong isla. Bahala na! Ayaw ka balaka! Bahala na! Ayaw ka balaka! Bahala na! Bahala na! Bahala na! Bahala na! Bahala na! Sige, ako'y bahala kay Jong. Kinahanglan mapatugan na to siya sa mga plano ni Kasing. Nya ikaw, Mateo. Unsaon man tikaw? Ayaw sila tugani pa. Wala, Lucas. Wala ko nagluib sa imong mama. Ilabi na imo ang kinabuhi ang namiligro. Kaluoy sa mga wakwak. Apan luoy po ng mga tao kung mabalik sila silang isla. Pero dili pud husto ilang gipangbuhat sa isla wakay-wakay. Makalibog. Kalisod. Lisod. Dako nga desisyon ang giatubang ni Kasing. Gusto niyang matulid ang iyang mga sayop kaniadto. Lisod. Apan kinabuhi sa isla ang gihisgutan. O nga angay desisyonan. Kini nga desisyon mo irason nganong buhi pa kami ug ang isla hangtod karon. Makahadlok. Tinuod. Napuno ang isla sa kahadlok. Unsay mahitabo sa umalabot. Subo pa malandungon nga daghan ang nawala ug nagbag-o niini nga isla. Kita ang mga lumad ni ining lugara. Kita ang unang mga lumulupyo dinhi. Apan sa karon, daw nakanaw na sa hinay-hinay, apil ang anino sa atong kultura. Makahadlok. Nahadlok ako. Nahadlok na sa hinay-hinay. Padlason kita, palayo ning atong islang natawhan. Nahadlok ako. Nahadlok na muabot ang panahon. Na mahanaw na lang ang tanan.
teknolohiya na lang tawagon. Di katuuhan nga sugilanon. Apan ingon sila ang kahadlok ana sa huna-huna. Nahadlok ako. Ang kasing-kasing na may katakos mupakgang. Ang kasing-kasing na may dalang paglaom. Paglaom nga basunog madamlag alam ning kaliwatan. Padayon nga magsidlak ang bulan, bugurot sa hangin, pupundak ang ulan. Apan di kalimod, nahadlok ako. Nahadlok ako. Nahadlok ako. Nahadlok ako. Mahanaw na siguro ang tanan na pilmayong gawi sa atong mga kabataan. Ay, dili nato na itugutang atong panalipdan ng isla, kinahanglan aduna tay buhaton. Time sa, anong nabot po sa laing isla? Unsay sunod sa istorya? Nahala, padayon ta. Ug nahitabo ang sekretong tigom sa mga lider sa mga wangko. Ang tigom nga nag-usab sa tanan. Di ba imo manitarang ideya kasing? Onya karon ikaw ang dagang reklamo? Hinaya lang ang tingong kay daghang nagpaniid. Mao nga na ngayo ako sa inyong kapasayloanan tungod sa mga ideya. Mao ni atod giginatan. Ay apan di na nato sila kinahanglan nga pahawaon. Pwede ra ning maistoryahan pinaagi sa pakighiskot o pakigsinabot sa mga tao. Apan tibal, ibuhat naman nato na sa una pero muras ra di hapon. Kaming mga segment, may tagam na may anak. Gihimo na lang migsaop sa umahan. Makalibog na kayo. Kinsay husto, kinsay sayo. Nabalaka sab ko sa mga duwende ug mga kapring nagpuyo sa dalakit tablin sa suba. Adunay planong pamutlo ng mga dalakit aron tukuran og mga panimalay ug uban pang mga istruktura sa mga tawo. Nya, okay naman ming mga duwende makigsabot. Mubalin mi ilalom sa yuta kung nindot ang gihanyag sa mga tawo. Basta bahandi laging isgutan ng dew-dew. Dali kay kang kastorya. Di man ko saingon! Aw! Kamugot! Kung unsi mo yunan sa tanan, maorap ko da nga mua! Nya, ang mga kapre sa lasangon sa ikasulti. Parikoy! Kabalo kang dili pwede manabako panahon sa meeting. Dili ni tabako. Maunay gitawag og vape. Inatag sa dalaga na akong nahingala. Bagong teknolohiya. Electronic cigarette that produces aerosol or vapor that you can inhale. Manghinambog na pud ka anang teknolohiyang imong nakatunan sa mga tao. Sabta lang nga atong kauban nga sinong ibin. Hubako na. Respeto lang sa mga kauban, ilabi na sa mga tigulang. Hoy! Kensa'y tigulang! Kensa! Wala nang ibin para. Medyo gaduha-duha mi sa among tribo. Nakahuna-huna ming daw wato na lang nato ang kababuhan. Daghan man po tag benepisyo. Dili lang unta hilabtan ang mga dagkong kahoy. Kay wala na po may kapuyan. Inyong kaugalingan ra gyud, inyong gihuna-huna. Wow! Coming from you! Oo, kay nakat-on ko sa sayop. Ikaw nakuha na gani kag buhok. Loyalista na dayon kanina. Sabay kasi! Ang mga tao pangwat sa mga tao kita nakatagamitan sa teknolohiya. Isla wakay-wakay atong isla gigikanan. Nahimong isla tawa tungod sa katawhan. Dili mahimo, dili angay mahitabo. At yutang itigan, dili na tamang kapanasya. Musugot raba, kita nga magpaulipon kanila. Dili mahimo, dili angay mahitabo. Apa na angay na natong dawaton ang mga kabaguhan
Hay kung sotaon, kita naman po ng hinungdan. Pwedeng mahimo, angay lang mahitabo. Maunay imong nakatunan, gikan kanila ang talikdan ang atong kaugalingon, tradisyon ug kultura. Tradisyon, kanang mga tradisyon ang nakaingon nga walay kalambuan di atong isla. Unsang kalambuan, mali ay imong gusto Magkabalay nga konkreto, moda kong edukado, makaton sa teknolohiya. O kanang tradisyon mo ay makapugong angay siguro kalimdan ha. Dili mahimo, pwede mahimo, dili mahimo, pwede mahimo, angay lang mahitabo. Maka-istorya! Pasensya na, Mananggalia, kung sa ikusulti sa tribo Manananggal. Kaming mga manananggal nga nga baybay nagpuyong matinaw sa among mga panimalay. Walay pwedeng musulod, walay pwedeng musakop. Pasagdi kaming magpuyong, may kaugalingong sistema. Apan, doon namin nakitang mga tawong nagpanit sa among mga linog. Hindi sila muhunong, amo silang panlason. Gamit among Huwag magkamagilata sa mga tao! Kay magulat pa di ay kang naitabo! Paborito na ilang mga suti-suti! Dili mahimo, pwede mahimo, dili mahimo, pwede mahimo, angay lang mahitabo! Nagyan patutunay na mga rito! Ay kamaturan! Uy, ayaw na mo pang giaway. Di ni masulbad kung mag-away mo. Kaming mga mambabarang nabalaka sabmi, tungod sa ako nakita sa dakong kawa. Unsa man di ay ang imong nakita sa kawa? Ngit-ngit, kabugnaw, kamatayon sa isla. Ulo, kahadlok. Ang maunay mahitabo sa isla kung masunod na kang kasingog magpagahe-gaheta. O di ba Katipal, mauna ang dala sa mga tao, kamatayon. Basog na ngalimot mo kung unsay nahitabo sa ilang isla. Muabot ang panahon nga kuhaon nila ang tanan, lakip na ang santil mo sa sulod sa pulang langob. Hangtod buhi ko, dili nila makuha ang santil mo. Walay kang matuuran ka ng sulti-sulti na nung ibinog ka ng mga tulutang na ni magnalagna. Maasog ka na akong buhato na tong gusto. Makighiusan na lang tayo sa mga tao. Murag sakto si Tibal. Kay dool doha ka tuig na ang milabay. Wala man po nagpakita og interes sa mga tao sa langob. Onsay wala pare koy, onsay wala. Kanas Belma ha, kapila na nako na nakit-an gawas sa pulang langob. Magsigig kuha og mga litrato ug mga video. Sakto, kita sab ko. Klaro kayo may nautan nga plano. Pasog na ngalimot mo. Nga akong pag-umangkon nga si Binyang, dool siyam kabulan nawala. Hangtod karon wala gyapon makit-e. Amo siya makitaan sa dakong kawa nga buhi siya. Apan wala siya diri sa isla. Di ka mikuyog siya sa mga tao nga may tabok sa isauwan. Oy, apan matod kang Belma o mag-alwa man siray na sayra ni ini. Tanawara, dili madugay, dili lang si Binya mong wala. Wala ta kabalo sa ubang plano sa mga tao. Aber kasi, unsa man imong buhaton kung dili mo hawa ang mga tao? Wala tay mahimo, mugamit ta sa atong gahom.
Ay, basta! Bahala mong unsay inyong mga desisyon. Basta kami, kinahanglang respeto nila among mga desisyon. Akong usbon, ayaw mi ninyo og hilabti og dili rapod mi manghilabot. Wag! May nasimutan ako, may nagpadulong din he. Mga tao ug mga wakwak. Traitor katiban! Malo na bes imong violenting plano kasing nga anong di makamaminaw sa imong mga kauban, ha? Kinsa dinhi ang gusto makikuyon kang kasing? Ato sa likod! Kinsa dinhi ang gusto makikuyon ka namo? Dinhi! Sa amo likod! Diyo! Pamahawa mo dinhi! Kamuray nagdala og tangan dinhi sa isla! Naglahi ang opinyon sa kadaghanan kasing! Dakpan niyo sila! Kasing! Wala ko'y mahimo, Jong. Nahitabo na ang nahitabo. Usay itong buhaton. Kinahanglan ni mo iikya si Lucas aron dili siya maangin. At di ba mas maayong nasa diyan ni mo? Kinahanglan ako bantayan ang santino mo sa pulang langob. Dili makasulod si Lucas dito hangtod sa pag-abot sa saktong panahon. Saktong panahon kasi? Wala ko kasabot. Timani, pagsaka sa pulang nga bulan, hinubanan sa hangin dalugdog, kinat ug ulan. Kinahanglan nimo dalhon balik si Lucas sa isla. Mao ka na ang panahon nga ako ipasa kaniya ang katungdanan. Kasi wala ko kasabot. Wala na'y panahon, Jong. Timani nga akong gisulti. Ang pingi si Lucas. Kasi Jong, hangtod sa sunod na panagdugtong. Kasi ayaw kalimti nga ikaw anak ni ini nga isla. Ayaw kalimti ang huni sa imong yutang natawhan. Pinangga ko ampingan mo ang atong kabilin. Dili man itukod sa panahon nga kita mag-uban. Bisan pa man wala ko sa imong kiliran, sa imong kasing-kasing ug alin patakan. Ang uni sa kanunay kanimong mauban. Sa damgo mo muduaw ako, sa damgo mo tingog ko madung
ginikanan mo sa dako mo. Dok, pwede mo na! Ayaw! Lino, di kasi Dala! Ka! Uy! Kita mas kaskas? Ha? Kita mas kaskas? Kita mas kaskas? Kaning na dire. Ni Tudlo ning bata. Asa tayo yun? Asa kaskas dito? Salamat. Ay bata ni Tudlo. Wala pre. Na dire. Nakaikyas si Kasing. O ikaw, Lucas, giikyas usab sa imong amahan, palayo diri sa isla. Aron malayo ka sa peligro, aron dili ka magamit nga paon. Sa dako mo. Kini nga awit. Paminawa kini. Ikaw lang ang makadungog ni ini. Sa saktong panahon, pinaagi ni anak nga huni. Imong maabri ang pulang langob. Makita naming mama? Sa saktong panahon, Lucas. Hinay-hinay na usab nga nasabtan sa mga kaubang wakwak ang mga sayop kaniadto. Si Parikoy ug ang iyang mga kaubang kapre nibalhin na sa kampo nila ni Kasing human naghihapiros sa mga tao pagpamutol ang mga dagkong kakahuyan nga ilang gipuy-an. Daghan na ang wala makamuyon sa mga binuhatan sa mga tao. Mao nga hapit na kita makalingkawas gikan sa gapos sa mga tao. Kaisog ni mama. Liwat jud ka sa imong mama, Lucas. Ayaw jud gunahuna nga giabandona kaniya. She loves you so much, but she needs to fight. Hinaot na kasabot ka nga nung gitago na ko si mga tanan. Moabot ang panahon, Lucas, nga ipasa ni mama nimo ang responsibilidad. Hinaot andam kang dawaton kini. Nahala, ugma na ta magtiwas og storya kay tungang gabi na ug mangandam patakay uban ka na mo sa umahan ugma aron makita pud nimo ang among panginabuhi dinhi sa isla. Adto ni mga tawo na padulong. Dirito pre. Jong, Lucas, saka sa taas. Asa mo napita pre? Sa daalan ba? Dirito to dapit. Unsa inyong Tensa, ikaw ba si Tang Kasoy? Unsa ko'y kaalagan ninyo? Ato namin natawat nga taho nga. Ang si Jong sumangil diri sa imong balay. Ha? Manguwat. Kinsay nagtugan ninyo? Sekreto para bibo. Ay basta. Ing na si Jong sumangil. Na makikita niya si Merve ugma sa buntag dito sa iyang opisina. Tulog na siya. Ingna nga magpaabot si Mayor Binia. Thanks. Kasoy. Nadungog na ko ang tanantang. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala ani. Dili maayo akong pamati ni ini. Pag-amping ka. Salamat ko.
Hayaan mo aning tikbalang. Oy, pagdali! Hoy, kawatan na ka! Kaskasa ka, oh, sige! Dalagan! Kumista ka, ha? Dito! Tara na, pre! Unay may tapos ninyo, ha? Dito! Manila! Kawatan kanda ko, ha? Tara, pre! Uy! Ka. Ayaw, gaw. Ayaw. Apan, dili maayo ilang gibuhat. Sa tinuod lang, hindi na ni bagong pangitabo. Normal na kini. Daw, paputi mabuha. Dili na ni maayo. Kinahanglan ni mausab. Uhon! Hinaot, gaog si ikang kasing. Pero sa pagkaroon, ayaw ko sa upakita. Hindi ka pwede mailhan. Ha? Mamalik ka ba? Salamat, Gaw, sa paguban ako palibot sa isla. Sos, may problema, Gaw. Uy, maayo kayo nabalik na mo. Sige, tabang sa kusong sa baba, ha? Baway sa na, kasi nakapoy kag tinuod sa isla, Gaw. Ikaw, Mary Jane. Huma naman kagkaon, pagtabang na dire. Ay. Hapitan. Pas nila ni Bataa. Oh, unsa niyong gidula? Karaan naman kayo na nag-game, Gaw. Kini, latest version. OMG! Thanks, guys! Siguro nindot kayo sa Human Islands. Ay, tek kayo! Okay ra ka? Okay raman. Lisod yun akong kinabuhi dito sa isla sa mga tao. Tungod sa kong itsura, I was an outcast. Lisod sa bang kinabuhi, maong daghang napugbusog pagbuhat nga dili maayo. Pero dili man pud ingon tanan na nagpabilin nga maayo ug buutan sama sa akong Tita Josie ug akong cousin nga si Hannah. So, gusto ka? Dire? Sa Isla Tawak? Mas nindot jud diri sa Isla Tawak, of course. Daghang kahoy buhi pang palibot. Simple life, family, friends, and I finally feel accepted. Na-enjoy jud ko actually. Although, dagan po kong nakita na dili maayo og hinaot na makatabang ko. Also, gusto na ko makita ni Mama. Me too! Tama na sa mga stories ako na yun about ikaw kasi she's a living legendary sa isla. She's so fierce! Mabalik na unta siya, pero delikado lagi ko, no? Ohon, bisita ko dito dapit sa Pulang Langob. Tul-tul ka sa lang Pulang Langob? Oo! Kita ka ng bungtod, likod ana. Subayo ni mo ang sapa, nahay gamay na busay. Unahan ana, nahay pangpang na napuno sa gabon. What's busay? Ang sanang gabon? Busay is waterfall. Gabon is fog. Pero misteryoso na gabon. Wala yung makalusot dito. Bisan kinsa! Kaya na dito nagbantay ang mga kauban ni Ikang Kasing. Ug si Ikang Ra ang makaapre sa langong. Well, that's what I heard. Lucas! Oh, kauno sa biyay nilungag nga saging o sabaw sa butong. Salamat. Nya ikaw, Mary Jane! Pasin gigutom na kagtinula din ha. Maikaw po dali mo. Mutabang lagi ko ma. Last game, please. Abang. Boomer! Sunod na. Ikaw ba si Lucas? Shhh! Ayaw og saba. Kauban ko sa imong mama. Ni ako tungod kay may mensahe siya lang kanimo. Makikita siya nimo karong gabi dito sa baba sa Pulang Langob. Tinuod? Hindi ko mutuon nimo. Wala kay tug-anan kabahin nga plano. Kay delikado. Mauna ni ang panahon nga ipasa kanimo ang gahom. Pakikita kaniya. Likod niya ng bungtod. Subaya ang sapa. Di man wala kay tug-anan kabahin nga plano. Mauna ni ang panahon nga makita mo sa imong inahan.
Agay! Pahawa, Bi! Hawa! Kung kabalo lang ka kung unsa ko kasuko ni mo, Jong. Imo raming gitalikdan o gibiyaan upan ang anak sa kaskas. Ako ang anak, Belma. Anak sa nagpatay sa imong amigo nga si Magal. Maso nalimot na ka. Wala ko malimot. Bisa na kamatayon ni Magal, dili sala ni kasing. It was an act of self-defense. Hay, gugma! Kaputak! Ano imun ani naman ka? What happened to you? What happened to me? What happened to you? Asa kagikan, imurang ikalimtan, dili nimo makitaan, dili nimo masabtan. Nagtagot ako ra kaambot ug asa walay pagkabana sa imong kaugalingong isla. Tanawa, tanawa unsay dangan sa isla uwag. Asa kagikan, imurang ikalimtan, people are dying, the island is crumbling. Malikayan unta di tanan kung wa kami limot. Asa kagikan, Wala ko malimot. imurang ikalimtan, Wala ko mitalikod. nakuha ang misyon, di samot ang sitwasyon. Wala nagpasabot nga, wala ko'y paruganan. Basta kung misyon akong giatiman. Nganong mga wakwak ang masakripisyo tungod sa binuhatan sa mga tao. Bisan mga wakwak atong malipat, atong kaugalingon di na tumawat. Asa kagikan, Wala ko malimot. imurang ikalimtan, Wala ko mitalikod. asa kagikan, Wala imurang ikalimtan. You can question my loyalty, but not my humanity. Ang santil mo ng atong tuyo, Jong. Mura na posibleng sulbat sa problema sa isa uwat. Apan wala ka kabaloon sa inaasa santil mo. Unsa makakasigurado? Ang tungtunan! Mismong mga wakwak wala kabalo sa gigikanan sa gahong sa santil mo. Kitang mga tao ang mga edukado ug may kahanas sa siyensya. Ang santil mo ang nagbuhi nining isla. Sigurado kung mao sa magbuhi sa isa uwat. We can save lives, Jong! We need you. Kabaluming ang imo lang anak ng tagali kasing sa yam-yam aron mo abri ang pulang langob. Kumbinsi asing ang kumbinsi si kasing. Dili! Dili ninyo ang inuno gamiton ako anak sa inyong mga daw tamang nga plano. Don't be selfish, Jong! Don't be selfish, Mayor B! Wala ka diri to save lives. Naa ka diri, nag-enjoy sa abundansya sa isla. And at the same time, nagdawat og sweldo sa gobyerno sa isla. What? Kung ubang wakwak inyo na what? Ako? Wala! Jong, di ko ganahan nga maangin ka, ani. Amigo ta, ug tawo ka. Ayaw ko bugsa to implement the ultimate plan. I don't want to resort to violence, but we will exterminate the entire island if needed. Doon na natay pangunta sa gahom sa mga wakwak. You don't want this to happen. Baga ang puwersa sa mga wakwak nga dapig sa mga tawo. Dili ni mao ang plano. I'm out of this. Pauli dito si mong gangan nga kaskas. Think about it. Kumbinsi ay mong anak. Mateo, sundi ang paninang mataglihok ni Jong. Sigurado kung hapit na mo apri ang pulang langob. Oh, gahangos ka.
sa imong pagkikita ka, Mayor B? Dili mayutang. Naa sila idakong daw tang plano. Gusto pa nila gamiton si Lucas. O kung dili, mapugos sila o gamit sa puwersa aron mapugos si Kasing pag-abri sa pulang langob. Kinahanglan makaibalo si Kasing niini nga plano. Pagpadala ko mensahe. Tang, si Lucas. Na, Jong, ganyan ako nangita. Aron makapanihapunta, di man ako makitaan. James! Mary Jane! Nakita ninyo inyong igagaw? Akong gilibot ang isnatang, wak ang yun. OMG pa. What if niya ito siya pulang langog? Unsa? Katultol ba na isiya? Sorry, Tang. Nangutaan na magudyan na ako muna akong kitugaanan. I was not expecting na mag-solo adventure day siya. Silan. Kaya ang urong bataan. Apa sa katok? Guk na dito. Huwag sunod ka nini mo. Delikado ang iyang plano. Lucas, doon sa ka diri. May ani ko din kay na ako na yung mensahe si Mama para na ako. Lucas, pagkarong nauntot sa inyo para mag-mensahe gikan ni Kasing. Dili ka angay nga ni adiri. Apan, ningunak tikbalang nga. Sa damgo mo, muduaw ako. Sa damgo mo, tingog ko madungo. Ma? Lucas? Ma? Kasing! Jong! Kasing! Nalipay ko, naluwas ka og nagkita ta. Hinaot nga dungog nimong akong awit. Kanunay mas akong mga damgo. Ayaw kalimti ang awit. Lucas, salamat sa iyong pagtuman. Tibal! Pagbantay ka mo! Padulong na ang mga tao bilang pwersa sa mga wakwak! Joe! Lucas! Tibal! Dapa sila! Kaliwat ka sa Sigbin! Ikaw ang anak ni Binyang! Ang Santema! Kasing! Batay! Patayo! Sinong gabi nga siyang nagpatay sa imong amahan! Magna! Belma! Ayaw! Wala na ko'y mabuhay, Jong! Lucas!
Belma! Wala sa akong mga kamot. Dilma! Belma! Kasi... Wala dahil laing paagi, Magda. Lucas, di mo na ang tahas. Muduaw ako sa imong mga damgo. Ma, unsi mong buhaton. Magna, ang ritual sa sakripisyo og pasaylo. Kinahanglang tanang mga wakwak makikhiusa sa ritual. Dili kini epektibo kung adunay usa nga dili makikhiusa. Mateo. Dali na. Pasaylo sa yuta! Pasaylo! Dawata! Among gipangayo! Pasaylo sa hangin! Pasaylo! Dawata! Among gipangayo! Pasaylo sa tubig! Pasaylo! Dawata! Among gipangayo! Pasaylo sa kalayo! Pasaylo! Dawata! Among gipangayo! Pasaylo sa kinaiyahan! Pasaylo! Dawata! Pasaylo! Dawata! Ma! Kasi... Ma! Ma! Kasi... Ma! Lucas. Ang ritual sa sakripisyo ug pasaylo maoy pamaagi aron mabuhi ang santilmo ug maluwas ang isla. Kinahanglan ni isakripisyo sa magbalantay ang iyang kaugalingon aron mopuning kalayo sa santilmo. Giluwas kita ni Kasing. Ang santilmo! Karon nasayod ta nga ang santilmo mamatay sa kamot sa dili wakwak. Si Mateo may dugong wakwak maong wala maunsa ang santilmo. Apan sa imong mga kamot, Belma, namatay kini. Mo di ang ako nakitan sa dakong kawa. Ang kamatayon sa isla ug ang sakripisyo sa magbalantay. Lucas, gipasa na ni Kasing kanimo ang tahas, pagbantay sa santilmo ug sa pulang langob. Hinaot imo kining dawaton nga gaan sa imong kasing-kasing. Kamong mga tawo!
Balik ka mo sa isa uwat o pahawa ka mo dire sa isa wakay-wakay. Kasabot ko nga lisod ang inyong kahimtang sa isa uwat. Apan ginahanglan ninyong masabtan, dili ato ang yuta. Iya kini sa kinaiyahan. Kung kita magdala og kadaot, kita usab ang alaot. Apan! Igo na, Belma! Tanhawa, kitang mga taong nagdalagdangan aning isla. Angay na nato ning undangon. Jong, uban niyang mga tao pagawas ni ini nga isla. Apan abri, ang isla wakay-wakay sa imong pagbalik. Ug sa mga taong sama nimong may pakabana. Sa pagkakaroon, kami usang bahala kang Lucas. Kasalamatang Lucas. Mag-amping ka. Ha? Kitang tanan may katakos mo buhat sa maayo o sa dili maayo. Dili lang unta nato ipatigbabaw ang kahakog. Mga kinabuhi nga gisakripisyo. Dili nato sayangon. Isla nga atong gigikanan, atong panalipdan. Mag-ulang ko diri sa isla. Pag-ulang na ko nasabtan ang tanan. Pero dili lisod sabton tungod kay ako sa kawakwak. Ug usab katawo. Sa mga nangaging adlaw akong nailaylang akong kaugalingon. Ug akong nakatuna na dawaton kung kinsa ko. Lisod hunaon apan sayon sabton. Unsay angay nga buhaton ako bang matuman ang ibilin nga mga katungtanan sayon sabton apan lisud hunaon unta na ka sa akong kiliran unta na ka aron ako magiyahan lisud hunaon apan sayon sabton. Nahadlok ako. Lisod hunaon apan sayon sabton sa Kasing ang may salaw. Umali ka
mula sa Pulang Langob, sinulat ni Ernest Hope Tinambakan. Ug giareglo sa iyang magulang nga si Junie J. Tinambakan. Gi-choreograph ni Nicky Simafranca. Og gi-direct ni Dessa Quesada Pam. Good evening, everyone, and thank you for watching tonight's performance. This is 4 out of 5. We still have one more tomorrow at 7 o'clock. But we wanted to also acknowledge many people who have helped us in this production. First and foremost, please another round of applause for all the cast members who worked and toiled for the last 2.5 months, devoting so much time outside class and their gadgets. But also several people who have been instrumental in making this happen. First, the Culture and Arts Council of Silliman University. Thank you for having faith in Yata. We know that community theater can really just thrive because of you, the community. And so we are thankful for your steadfast support. We also had the privilege of working with artists from other parts of the country. Our set design, it was by Ted Nugent Tacan Fernandez from Ozamis, but executed beautifully by our technical director, Aziza Daxla. Our costume design is by Marvin Acero Ablao, but also created by the actors themselves. Worked and toiled how many days of pacing. And then our light design is by someone from Iloilo, Ange Enriquez, but executed beautifully also by Keith Delgado, our very own. And again, many more parents, significant others also helped in putting this beautiful performance together. But also, I think we just want to thank also the world of our ancestors, where it's the bosom of our tradition and cultural values. And one of those is really the value for our planet. We have done so much damage and continues to do so. So we hope that this is a beacon call for all of us to start just being sensitive and caring for the planet more. But also, finally want to thank and call outside John Riam Kizo, who is our production manager, our voice coach, and many more. And all the crew and all the stage managers and all the, I think, again, it took an entire village to put this together. So you completed us tonight by being here. So daghan salamat. Musicians also, please, I hope you can take a bow if you can. Wakwak, adula tay hamugok na meet and greet dito sa gawas. See you there!